pangutana. Sir, wala na sir. Samot mo. Mayong gabi, Brad. Migo dahil, migo. Ganina, nakoy upat ka punto nga ipangutana sa imuha. Yung ganina, ninyo halang gihimo is ang pagwali. Isunod lang ninyo ang nakasulat sa Biblia. Ang nakasulat sa Biblia, Brad, ang gibuhat ni Ginoong sa Kristo, gitudloan niya iyang mga apostol, o niya iyang gipadala ang iyang mga apostol. Ingon po ni San Pablo, ingon po niya, kung saan nato pagkabaton sa pagtuo kung walay nagwali, kung saan man nato pagkadungog, pag-abot sa tawag anang kung naay magwali, kung walay gitawag o gipadala. So ako pangutana, Bigo, kinsa po responsableng tao nga nagpadala nimo nga ang iyang makaganina nga way bugto ang iglesia gitukod ni Kristo? Kinsa responsableng tao nga nagpadala nimo aron ka magwali karon dinhi? Ngayon tawag responsable. Magay na gayon nga. Ang responsable ana ang tulong sa atong Ginoong Hesus. Ang iyang gingon ang tinuod mo kini. Ang mutuo kanako magbuhat sa atong mga buhat. So kay nagbuhat magkaroon sa iyahang mga buhat sa atong Ginoong Hesus, siya ang responsable sa atong gipangbuhat karon nga nagwali. Kay igo lang ko nituo sa iyang gisulti nga ang mutuo kaniya magbuhat sa iyang mga buhat. So mangutana ka og kinsa ang responsable niini nga atong ginagwali ko? Ang pulong niya. O kabalota kung kinsa ang iyang tagiya sa pulong. Wala na tayo kuha kana ako ang ingon sa mga responsable. So dito siya sa Biblia. Wala man ko nangutana kung sa imuhang nabasa. Ang ako pangutana, Migo, simple lang gid na tayo. Gikuhat kanini mo kung unsa tong gibuhat ni Kristo, mao po tong imuhang buhaton. Ang gibuhat ni Ginoong sa Kristo gitudloan niya yung mga apostoles o gipadala. O ang mga apostol pod ang ilang gibuhat, nanudlo po sila ng mga tinunan, o niya ilahat pong gipadala. Di ba? Roma 14:15. Okay, ang ako pangutana, kinsang responsableng tao nga nagtudlo nimo o nagpadala nimo aron magwali ka, aron mahaom ka sa gisulti sa Biblia, nga diin, pinadala ka. Kinsa nagpadala mo? Kuwan ka, tawag ka ng valid preacher ka. Kaya kung dili ka makatudlo, subugos ang inyong gihimo ron. Magani na nga. Akong gingon sa mga brother. Ang atong pagtuo o ang atong binuhatan karon nga nagwali sa iyang pulong. Sumala lang sa gisulti sa atong Ginoong Hesus. Bosa, kung manguta ka, kung mangutana ka kung kinsa. Mo ana ka kinsa man. Wala ko laing ika-introduce nimo ang tagiya sa pulong nga akong gisunod, ang atong Ginoong Hesus. Sir. So balik-balik, kung mong gapong pangutanan nimo niya, mao gyapon niyang tubag, proceed kita lain. Ano yung guna sa Mr. Moderator? Ang imong tawag ana pamahayag, samdig ka sa Biblia. Mao ba ni gamit ko Biblia, di ba? Oh. Ingon man ka kung unsa tang gibuhat ni Ginoong sa Kristo, mao to ang sundon. Ang gibuhat ni Kristo, nanudlo sa mga apostoles o iyang gipadala. Karon kay kung walay responsable nga nagpadala nimo, kay siyempre ang mga apostol kani adto, wala man direktang gipadala ni Kristo. Naay responsable nga nagpandong nila aron ipadala sila aron magwali. Kung man nagibuhat sa Biblia, di ba? Ingon Ginoong sa Kristo, si bisan kinsa ka motuo kanako magbuhat pa mas labaw sa akong gibuhat. Karon, kinang imong gibuhat karon. Kinsa responsableng tao nga nagpadala nimo kay kung di ka makatubag ana nakasumpa ka sa Biblia. Isig check ka na ikatudlo nimo wala. Maura gini ako ang ano sa imo brad. Ang pulong sa Dios sa gid akong gisaligan. Kung kuan ka o tao nga siguro makaana ko kung nakakay mo ka sa kuha kung sa ako na-inspired. Isa po sa ako na-inspired. Maura to ang tubag mo. Dili naman akong buti pasabot kasi nagka-inspired nimo. Kaya ang Biblia ipadala di ba? Ang mga apostol nagpadala po, nagpandong sa kamot. Kung nagikan sa mga apostol, nagpandong po sila o tawag ka ng mga tao, anong ilang ipadala? Kasi mga wala nagpandong. Paluab na po mapangutana, Migo. Ingon magka, ang gisandigan nimo ang Biblia. Unsang sita sa Biblia, kapitulog, krisikulo nga, pwede ka na magwalit tungkol yan nagbasa ka. Okay, pangutana. Nagsugo sa iya. Di po niya itugan ng tinuod. Unsang kayo nga butana. Balik. Pwede ka balik. Ingon ka kagani
kanina, okay. Ingon na kanina nga dili ka makatudlo responsabling tao nga tawag anang magtudlo si mo padala si mo kay imong gisalikan kining maong gitawag og pulong sa Dios nga nagapunting ka sa Biblia. Kana akong pangutana simple kayo. Dito sa Biblia gukuron ta ka. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga pwede ka na magwali. Igol lang ka nagbasa sa Biblia. Setas. Kaya akong setas. Kaya kung di ka makatag, budi pa sabot mugos ang imo ang ipagtuong gunitan. Okay. Sita sa Biblia. Sitas na gudta. Pasahon na po na ko ito balik ang ingon sa itong Ginoong Isus. Oh, dililuhog. Ingon na itong Ginoong Isus ang tinuod mao kini. Ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat siya glabaw pa sa akong mga buhat kay moadto man ako sa amahan ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayon sa akong ngalan. Busa ang atong Ginoong Isus iniingon man siya nga mabuhat sa iyang buhat. So ingon ka nga pwede ba magwali niingon ang atong Ginoong Isus kung mutuo ka kaniya buhaton mo ang iyang gibuhat. So kung mutuo ka kaniya umingon kag sitas, mao na ang sitas diha nga. Mao na ang sitas diha nga pwede ba ka magwali? Kay nagwali man ang atong Ginoong Hesus. O ang mutuo kanina mubuhat man sa iyang gibuhat. So mao na diha ang sitas nga atong gipangita kung mangita kag sitas. So, gitubag niya ang sitas, nga nangutan na, motong sitas, nangutan nga pwede, nangutan nga pwede. Wala. Dili maguna may ako kuan. Mo ba to ganina gipangutan nato kaganina di ba? Ang gibuhat ni Kristo nagpandong, nagtudlo. Ang mga apostoles nagpandong, nagtudlo. Mubalik na po ta dito sa uno. Nga naman kay pag ipsot nimo balik na po ka sa uno, balik unta na po ka dito. Kinsa man ron ang nagpadala nimo kay si Kristo, ang gibuhat ni Kristo nagtudlo, nagpadala. Karon kinsa nagpadala nimo? Aron tawag ana makaingon ta nga insakto ka nga magawali. Kinsa? Simbahan ba? Sayod ng tantanan nga ang akong istorya diri tulong na sa atong Ginoong Hesus. Kung ngayon tao kinsa nagpadala nagwali ni diri sa pulong sa atong Ginoong Hesus. Ang among gituhan diri ang pulong sa atong Ginoong Hesus. So ngayon ka kinsa ang ato ra yung Ginoong Kristo. Kay kami naiguran ni tuman mutuo, kaya kung mutuo ta siya ha, nabuhat naman ta siya, nabuhat. Sa tinuod lang, wala mong yung tawag anang supak, anang suma sa Biblia, ikotlo ni mo sa Biblia. Oh, okay ko anak. Ang question na ko ikaw. Objectively, what the problema sa Biblia? Ang question na ko ikaw. Kanang imong pagkamagawa, lima ba tagigukod ta ka? Nituo ka kang Ginoong Jesucristo, wapo kay personal knowledge sa Kristo. Wapo mo nag-abot, pasal pa ka sa mga apostol, di ba? Ang mga apostol, gipandungan, gipadala. Si San Pablo, gipandungan, gipadala. Ikaw, wala. Nagbasa ka lang. So, ang akong pangutana, simple lang kayo. Lain question day. Ingon ka kaganina, wala ka, dili ka mo to sa Iglesia Katolika, tungod kay giilisan ang gitawag og napulo ka sugo. Ikaduhang sugo. So, buti pasabot, ang napulo, kung giilisan ang usa, dili na mao sayop na. Unya ang problema brad kay si Kristo ningon man nga karon isip ka mo na higugma ka nako naa na lido kasugo. Higugmaan ninyo ang Dios labos tanan tibok yung kasing-kasing tibok yung kalag. Higugmaan ninyo si katao sama sa pagigugma sa imong tawag kanang kagalingon. Pangutana kay wala man dito ang giingon nga ayaw pagbuhat og tawag ang rawan. Ang buhat ba rin mong ipasabot pasayop si Kristo? Tama yung gisulti brado. Higugmaon nato ang Dios, tibok natong kusog. O pinabuhay kasing-kasing kalag o gigugmaon na ito atong isig katao tama sa itong kagalingon pero dili na ito kalimtan naningon siya sa iya mga pagtulunan sa Mateo 5 yan brad pakuan sa Mateo 5 yan tubago na ko yung pangutan mao na niyang tubag yan nangutan naman ka mao na yung tubag ningon ang atong Ginoong Kristo di nato kalimtan ningon siya nga pagtulunan niya tungod sa balaod wala ako niyan aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta kundi sa pagtuman sa hustong kahulugan timan ni kini
bisan ang isa ka kudlit, dili gayod, sailuan. Busa, wala daw siya niyan niya aron pagsalikoy sa balaod at ng Jesus. Pagtulungan sa mga propeta. Wala to bisalikoy sa atong Ginoong Jesus. So, pero na itong pangutana, ikuan yun, iklaro yun. Dili man amay ako ang pangutana, Brad. Ingon aga ganina, sayop ang simbahan Katoliko kay kuhaan niya ang ikaduhang sugo, iyahang giilisan. Mabuta, di ba sayop ang muilis? Oh. So masayop ang muingon ka nga napulo na himuon ni duha. Di ba? So ang akong question pinakasimple. Kay mo man ang imo ang tawag ka ng argumento. So uyon karon na si Kristo na sayop. Sa diyang niingon siya nga ang maon gitawag og sugo. Duha na lang karon. Ang gitahon nimo nga nasayop si Kristo. Umuingon ta nga nasaya pa nga atong Ginoong Jesus, pero tigil ang malia. Sumali ka. Wala masaya pa nga atong Ginoong Jesus. Ako simbahan Katolika. Ang imo una mo nasayop, Brad. Ikaw sayop. Ang imo una nga naman, ang pagigugma sa Dios sa tibuok mo kasing-kasing. Mao na ang imuhang ayaw pagsimba og Dios, laing Dios. Ayaw pagbuhat og larawan nga inyong simbahon. Ayaw pasipalahay paggamit ang akong ngalan. Hinumdumi ang adlaw nga ipapahulay. Mao na ang imong pagigugma sa Dios sa tibuok mo kasing-kasing una-una og ang imong pagigugma sa imong isig ka tao sama sa imong kagalingon ayaw tahuray mo ginikanan, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pagsaksi og bakak, ayaw kayo sa bisan unsa sa imo. Mao na sila ang para sa imong isig ka tao. Busa mo ang conclusion nga nasayo pa nga atong Ginoong Hesus, ang imo ra una-una mo nasayot. Kay di pa sa nila nimo ang atong Ginoong Hesus nga nasayot, wala na siya nasayot. Ang imo lang una-una. Kay kung basahon nimo to ang 10 commandments para gapon to sa Dios number 1 o sa number 2 para sa imong isig ka tao. Maluwag. Wala mo nagbutang-butang ang Kristo na sayop bato, gikukod na pa yung mga argumento eh. Dili. Ang imong argumento tungod kay wala na nakabutang din nga ayaw pagbato ng larawan na sayop ng simbahan Katolika. Mas kayo si Kristo. Kaya ang napulog ihimong duha. Di ba? Wala akong punto eh. Wala akong punto. So, si Kristo ang masayop, ikaw mo ay nasayop. So, palot na tawag ka ng question. Ingon ka nga, kitili ang pagbuhat sa gitawang og larawan. Dili pwede nga magbaton ka larawan. Kung panalitan, makabasa ko sa Biblia nga, ang mga propeta kaniadto, apil ang mga tao sa Dios na ay gibuhat ng mga larawan o gikahimutan sa Dios, admitahon nimong iya pasyawa. Adi na lang tayo mag-admit no, kay kita tanan nangalagan mo sa Diyos. O para ta sa Diyos, dili kami admitahon niya para sa Yawa. Isa to, sayop ka. Kaya mura man tahan na og giyaw ng sa Yawa. Nag-isgot na yun ang kadaro nga para ta sa Yawa. Ito na, ganahan mo nga mag-isgot mo yung pulong sa Diyos. Kaya mayroon mo na para mo sa Yawa. Diba, bunay ta. Diyos ngani. Ang gisugol sa atong Ginoong Dios, dili ka magbuhat og larawan. Nga imo unsa simbahon. Nagsugo ang Dios sa una og larawan sa kerubin, larawan sa biton. Pero wala gi pa simba sa Dios. Wala gi pa lutbuan. Nga naman, kay sala na sa Dios nga maglutbo ka o magsimba-simba ka ng larawan. Hindi mo sa una sa Katoliko ka pa, nagyugtog larawan. Last two questions. Okay. So, ang imuhang tawagan ng gisulti primero, basta magbuhat, gidili. Karon kay ang ko naman nga ang Dios na nagpabuhat. Lupad na po siya. Katong tawag ang imuhang tawag ini nga simbahon. Okay. Muna ni ang second to the last. Okay. Kung pananglitan na ako'y mabasa sa Biblia, kaya mo magka nga, binig-binig masayawa. Ang Biblia na nagimon anak. Diba? Naaiya sa Diyos, naiya sa Yawa, naaiya ni Kristo, napoy mga antikristo. Atong tanaw ng kisi antikristo na to. Okay. Kung pananglitan na ako'y mabasa sa Biblia, nagdiin ang Diyos mismo, nagsugo sa mga Israelita kaniadto, na kung magsimba ka, mag-atuban ka ni anang mga altar sa Jerusalem na nailarawan, admitahon ni mo karon nga nasayop ka? Kung na mabasa. Kung naay mabasa, wala na tayo makakuha na ng naay mabasa niya, basta kayong sugo sa Diyos.
ang sugo sa Dios nga dili ka mabuhat og larawan nga imuhang simbahon rodhan. Dili ko kaya na sa imuha nga kabalo asa na nimo nabasa nga nasayod man ta nga muluhod gyud ta tubangan sa Jerusalem sa silangan kay mao man ang sugo sa panahon ni Daniel. Maabri siya sa bintana o matubang siya sa silangan sa Jerusalem. Nya wata kabalo dito sa Jerusalem, ug daghan matug larawan dito. Diba? Ug daghang larawan dito, makaingon ka nga daghang larawan. Pero wala ingon nga si Daniel nagdudlo sa larawan, wala. Nakatubang lang siya sa Jerusalem. Nakatubang siya sa Jerusalem. Niampo kay padulong man siya sa nakatubang man siya sa templo. Mo may sugo sa Dios. Pero ingon nga nagludlod kanang larawan diha. Unsay gibuhat sa angel kang apostol Juan, tindog ayo kog simbaha kay ako sulugon lang sama kanimo. Ninuod si ang angel. Ninuod ang si apostol Juan sa angel. Sa gibuhat sa angel, tindog dia ayo kog simbaha kay ako sulugon lang sama kanimo. Para sunod natin video na. Tatawag ko kay makita na to, di ba? Nagsimba niya pagkauman ingon siya nga wala gudulon gihapan pamanggani. Sa mga diri luhod dito kasi Biblia hapa gyud. Pwede ka basa na, Brad? Katapusan pangutana. Imo nang yun ng tawagan ng akusahan yun ang simbahang Katolika. Ako tong kung anong tong gingon ni Sir Mike kanina. O sa napulo kasugod ng ingon, thou shall not bear false witness against thy neighbor. Ingon ka nga, gisimba na mo na isip amo ang Diyos. Pwede ba kunimong matagaan o dokumentong Katolika nga naay pagtulunan ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga kanang mga larawan nga naasulod sa Iglesia Katolika amuan ng Diyos? Sige, tagay ko dokumento kay kung dili ka magkaataga naigo ka nang giingon sa Biblia nga nagbutang-butang ka. Pagbutang ka sa imong isig na tao. Nangayag dokumento sa simbahang Katoliko. Thou shall not bear false witness. Balo naman gano'n nga dili ko katoliko. So wala yun ko nagbato na ng dokumento. So baseless ang Pero Pero makita nato diha nga ang sugo sa Dios ayaw Biblia. Naro. pagyukbo, pagsimba, pagbuhat ug larawan nga inyong yukbuan, nga inyong simbahon. Mao na diha. Kana kung maingon ko wala ko nag-ingon nga inyo nang himong Dios. Wala ningon ba ko sa imo ha? Naghimo na nimong Dios. Wala ko ningon sa imo ha. Hindi mo magkamalibi. Ningon lang Biblia. Dili ako nag-ingon. Ang ningon, wala ko ningon. Ang ningon ang Biblia. Ano sa gingon sa Biblia? Ayaw pagbuhat o larawan na inyong simbahon. O larawan sa bisan unsa nga inyong yukbuan. Ang tulong sa Diyos ang nagsulti anak. Kung mangutana ka sa ako ha, wala mo kung Diyos magwana kaya ang ako rang gibasa ang pulong raman sa Diyos ngayon pagbuhat og larawan nga inyong simbahon. Wala man ko ningon nga uy hinuman ng Diyos. Kung nagilty ka sa iyong kagalingon nga nagyukbo ka nagbudlungod ka sa larawan, wala na kong labot anak kaya sugo man sa Diyos ang bago nimo. Wala man ko ningon nga uy hinuman ng Diyos no. Wala man ko niana. Kundi ang pulong sa Diyos ay may pagbuhat og larawan. Awar ha? Kini nga to ang katba, kini nga to ang amigo. Pasensya kayo, sir ha? Mura kang si Poncio Pilato sige panghinaw Bisag naipit na hinaw, di ba? Kanina, ingon mo, mo ni sa simbahang Katoliko niya, karon wa ko na ingon kamo na. Di ba? Lupad ang gisulti sa balaan kasulatan kumingag kumingag dili kay kung musubra pa na iya kasyawa. Ikaduha nga tawag anang punto, dili man ka pinadala, ano nagwali man ka. Ikatulo nga punto, wala sa Biblia. Pakitulog bersikulo nga tawag anang kung mo kay nagbasa ka, magwawali na ka. Ikaw-apat nga tawag anang punto, katong giingon nimo gina giilisan sa simbahang Katolika ang sugo na nakasala si Kristo kay ang napulo gihimong duha. Ikalima nga tawag anang punto, katong pag-ingon nimo nga simbahang Katolika nagbaton og tawag ini mga larawan or dili paghimong nga larawan, disgrasya po ka kay ang Dios nagpahimog larawan. Ang palusod na po nimo ningon na po ka, basta dili ang simbahang nga Dios gipangayuan ta kag dokumento. Magitudlo sa simbahang Katolika nga ang simbahang Katolika nagtudlo nga mga Diyos na di po kahatag kay ka Katoliko. So ang bot ipasabot ang imong argumento baseless. Ang bot imong pasabot ang imong argumento walay gitawag og pasihan. Mukna lang sa imong una og sa nagpaluyo nimo. Kinsa man nagpaluyo nimo? Ang sa Biblia nagtulo simbahang Katolika ang Espiritu Santo. Kinsa man ang opposite sa Espiritu Santo? Ang yawa. So pasensya brad, murag delikado na nagpaluyo nimo.